Daw puno sa misteryo ang kasinatian ning usa ka pamilya gumikan sa sunod-sunod nga pagkamatay sa ilang mga membro sa pamilya. Di ba ka kinitungod sa giyong tunglo o di malas? O kung unsa ang tinibukan o ang hinungdan ni ini. At kining sayran, pinaagi ni ining report. Presko pa sa hunahuna ni nang Flora ang kasinatian sa iyang pamilya bisan pa man og nahitabo kini sa miaging tuig lang. Kini gumikan sa sunod-sunod nga pagkamatay sa sakop sa iyang pamilya. Niadtong June 2018, unang namatay ang iyang kinamanghurang anak. Among gitabang akong anak ni anak man siya. Ma, pauli ma. Kanang pauli gis ma kay ang babaeng puti man ni anak ko. Apan pipila ka buwan lang ang milabay, gibawian usab sa kinabuhi ang iyang bana. Human sa kamatayon sa iyang anak ug bana, wa magdugay na sakit ang iyang usa pa ka anak ug maayo na lang kay naulian kini. Pagtrabaho niya, sakit agtiyan, paguman kay gidamong gitabang. Pagtuo sa pamilya nga ang ilang bay, tauan nga maoy hinungdan sa giingong sunod-sunod nga malas. Nagtuo sila nga adunay mga elemento nga nagpuyo sa ilang panimay. Doon mi, kung wala pa lang kuno mi, wala pa lang kuno mi, makakuha atong manambala. Kami, doon yung pamilya ha. E pati naman nilang sukuha, ginamo. Tungod niini na desisyonan na lang nila nga mobalhin og laing kapuy-an. Gani makita sa mga agianan ug sa bungbong sa ilang panimay ang mga letra nga gisuwat aron pagbugaw kuno sa malas. O, ampo rosaryo dun mi dayoy ka na, parang dili na gyud mi mo, di namin niya sa kaon.